Levitiko Kapitulo 18. Mga gidili nga paagi sa pakihilawas, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita niini, ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ninyog buhata ang ilang gibuhat didto sa Ehipto diin kamo nagpuyo kaniadto. Ayaw ninyog buhata ang gibuhat sa taga-Kanaan diin dadon ko kamo. Ayaw kamo pagsunod sa ilang mga batasan. Ang akong mga sugo lamang mao ang inyong buhaton ug tumanod ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Busa, matngonin ninyo ang akong mga tulumanon ug ang akong mga sugo, kay ang magtuman niini makabaton ug kinabuhi. Ako mao ang Ginoo, ayaw kamo pagpakihilawas sa inyong mga paryente. Ako mao ang Ginoo. Ayaw pakaulawi ang imong amahan pinaagi sa pagpakihilawas sa imong inahan. Imo siyang inahan busa ayaw pagpakihilawas kanya. Ug ayaw pagpakihilawas sa asawa sa imong amahan, kay ang pagbuhat sa ingon maoy pagpakaulaw kanya. Ayaw usab pagpakihilawas sa imong igsuong babaye nga imong igsuon sa amahan o sa imong inahan bahinuon sa walay pagsapayan kon diha ba siya mahimugso sa inyong panimalay o didto ba sa laing dapit. Ug ayaw pagpakihilawas sa imong apo nga babaye kay makaulaw kini alang sa imong kaugalingon. Ayaw usab pagpakihilawas sa anak nga babaye sa imong amahan ug sa imong ina-ina kay siya imo mang igsuon. Ug ayaw pagpakihilawas sa igsuong babaye sa imong amahan kay siya imo mang iyaan. Ayaw usab pagpakihilawas sa igsuong babaye sa imong inahan kay siya imo gihapong iyaan. Ug ayaw pakaulawi ang imong uyoan pinaagi sa pagpakihilawas sa iyang asawa kay siya imo mang iyaan. Ayaw usab pagpakihilawas sa imong umagad nga babaye kay siya asawa man sa imong anak busa ayaw siya pakaulawi. Ug ayaw pagpakihilawas sa asawa sa imong igsuon kay makaulaw kini alang sa imong igsuon. Ayaw pagpakihilawas sa anak o sa apo sa imong asawa kay sila paryente raman sa imong asawa ug kinidaotan. Ug ayaw pangasaw ang igsuon sa imong asawa ug makihilawas kanya samtang buhi pa ang imong asawa. Ayaw usab pagpakihilawas sa usa ka babaye nga giregla kay hugaw siya. Ug ayaw pagpakihilawas sa asawa sa imong isig ka tawo aron dili ka mahugaw. Ayaw usab pagtugot nga usa sa imong kabataan ang sunogon aron ihalad kang molok kay sa ingon wala mo tahora ang ngalan sa imong Dios. Ako mao si Yahweh. Ayaw usab pagpakihilawas sa imong isig kalalaki kay daotan kini kaayo. Ug ayaw pagpakihilawas sa usa ka mananap aron dili ka mahugaw tungod niini. Ginadili usab sa babaye ang pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa usa ka mananap aron makihilawas niini kay kining buhata hilabihan kadaotan. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon sa bisan hain niining mga butanga kay mao kini ang nakapahugaw sa mga katawhan nga gisalikway ko sa inyong atubangan. Ang ilang nasod na hugaw busa gisilotan ug gisalikway ko sila. Apan kamo, lumadman o langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo, tumana ninyo ang akong mga sugo ingon man ang mga tulumanon. Ug ayaw ninyo buhata ang bisan hain niining mga butanga nga daotan kaayo, kay mao kini ang gibuhat sa unang mga lumulupyo niining yutaa nga maoy nakapahugaw niini. Tumana ninyo ang akong mga sugo aron dili ko kamo hinginlan gikan niining yutaa tungod sa inyong pagbuling niini sa mga gihinginlan ko ang katauhan nga unang nagpuyo dinhi. Ang magbuhat sa bisan hain niining mga butanga nga sa lawayon kaayo. Hinginlan gikan sa katawhan sa Dios, busa tumana ninyo ang akong sugo nga dili kamo magbuhat sa bisan hain niining mga salawayong buhat nga gibuhat sa katawhan niining dapita sa wala pa kamo mahian-hi aron dili kamo mahugaw tungod niini. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios.